Ikaw ito, uy, sa kanila, nakita ko nga ni, ito unang balik eh, ninda ni. Sa mga naadila, ang ito nakal ko ang ipamuso na sa talong. Sa mga kay, radish o, naikuhan kangkong, kompleto. Magsarap, naadita na, alisda, ako na di pa ko nakisiyan, ako na di pa ko nakisiyan, magaling tayo ko ang ito, matang isa ka rin dito, gusto na gusto ay, paglinig na luto ulit. Okay, kaya sa iyo. Gawas na yung bato. Dagkat mo ni gahapon. Ang kamatis isa na lang. Mga pagong, radish. Nakuhaan ko na ang bangus na wala. 16 kahiwa na bangus na nakuhaan na nito pa. Check na. Ano ka? Uy! Good morning! Ay! Hello, good morning, sir! Sir! Pupunta! Sa'yo lagi naka-makeup na lagi. Wala, pa-duty na ba yan? Pa-duty na mo. Duty mo. Oo, kaya kung duty mga 9. Oo. Ay, nagsigang kong bangus. Bangus? Oo. Sabi yung gulay. Nay, talong, radish. Okay, kuan, fresh na yung bangus pa kay kanang kuan. Talong, radish. Napo na yung kangkong. Napo. Dami gusto pa ang tilaw. Tilaw lang sa tilaw. Good for two naman ako luto. Ay, hindi ay. Balon pa ba? Ay, luwan na. Dami lang nang naluto ng kanon. Ay, sige, maluto na po. Okay, mama. Okay lang. Sige, ha? Okay na ha? Actually, di po ko nag-breakfast. Ay, maayo. Naka-western diet. Ay, Sige, sige. ano lang ni? Nag-magic sarap po mo. Ha? Oo, nara siya, kompleto siya. Kapit ito na, sa lamig jud siya. Parang siya pagka-temp lang. Ang kuan master chef jud siya. Nang kuan jud, di jud makaon sa tanan kay kami rin makakaon. Galit siya. Mga una ta uy, sila yung kanon. Butangan po lang batis. Ha? Nara siya, nahalo siya. Tanan, pasal, pangkuan yun. Pwede kang pabutan na ipaluan lang buto na kabiyok ka. Sige, sige. Ikaw Sige, ba, sige. mga langit? Papi eating. Oh, sige, pasensya na kaayo ha. Salamat, sige ka. Go na lang, magluto ng daghan mo, okay? Oh, may problema. Sige na.